Vlog. Welcome to my channel, guys. Today is Tuesday. Unya, di ara ko sa balay kay at the same time day of gihapon. Ja September 1 ron, guys. 11. So, di ara ko sa balay. So, galuto ko sudan karon, guys, para sa mong pamahaw. Diniskarte gyapon nga sudan. Ngalan daw aning ang giluto is galang-galang. Giluto na to daan ang atong karne norte. Usa na to isago. Nakamix na ang tanang mga ingredients sa tuang lutuonon. Ready na ni siya na lutuon. Last na ni, guys. Sapit na mahuman og luto. Sapit na mi mga on. Luto na kamo ang sudan nga galang-galang. Ano siya? Patatas o karne norte with mga lamas. Among gigama. Para sa among pamahaw. Sudan. Yummy, yummy. Ngaon na mi, guys. Bye-bye. Guys, bago na po nila ko nga kuan. Kanang tanong na ang palaya. Hapon na ngit-ngit na ni, guys. Maunang murag medyo di kayo maklaro. Guys, madsong gabi, guys. Danami sa among taas, guys. Padong, gahigda-higda nami, guys, kay padong nami matug. Daga mong bibi, guys. Wala, jara! Nagkuan. Gangkuara ko tong ihang sanina sa gangbi, kay ang gatas, hingana sa ihang. Asa napit, be? Hagod. Ikuan sa kuno. Napag gatas ni mo? Na ani? Na kuan gang? Na use? Imo mo gingana siguro. Lina, balik na igda. Ay, way, klaro ang bibi, guys, oy. Dahil gatas singana siyahang kilid siyang waba. Abig na usik. Gadidi na. Magdidi man na siya, guys, basta padong matug. Ngayon so nag gatas, tigil na may tabugway gatas ni si Jaw. Padong matug. Nag bibi, hi bibi. Hi bibi. Hi bibi. Pag umi nagkuan, guys, ga ilis og hapin, habol, punda. Nya. Gilabahan na po dayon, guys, kay kapoy ug matambak ang labunon. Hapoy, daghan ko gi buhasol, guys, adlaw kawato papahatag ka. Garaon ang bibi. Ihatag na ni Papa, huy. Tapos si Papa to nagbibi balik ko. Dali na, bibi. Uy, asa ka? Dali. Tinggara, oh. Baga kong bibi. Pagtarong. Tinggara, oh. Laing tago sa likod. Hala, nakitaan ka. Nakigda doa, guys. Si Bibi AC. Unsay bungan, be? What is your name, be? What is your name? Dad. Sige na, tugani sila. Sige na. Sige na ba? Unsay nga nimo tinuod ba? Siya kuno si kuan, guys. Si Afena Charity Bulu Tarusa. Ang bata. Nagkiat ang bata, guys. So, nagbibi. Dito mi sa garden pagkahapon, guys, namubo mi.
Diyan nagtabang si BBEC o pamubo. Very good kaayo. Daghan lamok pino. Daghan lamok sa garden kay hapon man. Diyan. Oh, nya nalinhig ko. Nagdaob si Lala. Bino. Wala nanguyab. Nanguyab ang bibi. Hala. Kaya wag porma oy. Hi, Bibe. Hi, Mama. Hi, Bibe. Sorry, Bibe. Mama. Thank you, Bibe. Welcome. Welcome, Mama. Mama. Hmm. Mama. Yes, Bibe. Mama. Na bye-bye na nila. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Kay matug na mi, guys. See you tomorrow, guys. Uyan naman kasi. Ha? Unsa? Yeah, thank you for watching, guys, ha. Always itanaw ang among mga videos, guys. Namo ni BBEC sa mga chikiting namo. Asa man ka, uy? Ikuan na, ayaw na, uy, paypay na mo kay silingpan. Ayaw na, imo na po nang gisi-gisi-on. Ayaw na, gisi-gisi, ha. Sige na, guys. Bye-bye na, guys. See you in my next vlog. Thank you.